human nature, just the things to do, and that's something can be easily ignored. So give me strength to do thy holy will, my Lord, my Lord. Okay, salamat mga kaigsunan. Si Sister Pangga is now watching. Musta mo diha mga kaigsunan. Musta ako ang mentor diha, si Pastor Madilbin Badilis. Shout out sa tanan. Og salamat usab sa inyong suporta sa walay puas nga pagtangkilik sa programang ito, The Gospel of the Kingdom. O ganining tagna karon sa kabuntagon atong isgutan ang Kristohanon nga kinabuhi nga adunay grado. Atong ibase dinhi sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 8. Another fell on good ground and did yield fruit that sprung up and increased and brought forth some 30 and some 60 and some 100. So hinaot nga ang Dios magapanalangin sa atong mga nagkasing-kasing sa atong pagpamalandong nga nini nga takna karon sa kabuntagon. Og shout out pod kang Bib Sibuala Castillo. Og salamat sa imuhang pag-heart. Og hinaot nga ang Dios manalangin usab brigad sa imuhang mama dinha nga nag-inusara na lang kay nag-una-una na iyang partner tuwa na sa Ginoo karon. Og sa atong papadayon sa atuang subject ang Kristohanon nga kinabuhi nga adunay grado, ubos ra kay nga grado higala igsoon kay from 30, 60 and 100. So daghang mga pasahe dinhi sa Biblia nga amo ay maka-encourage sa kanato nga atong ipadayon na atong nasugdan sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Matod pa dinhi sa Hebrews chapter 12 verse 1, busa sangit ginalibutan man usad kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabug-at og ang sala nga sa ingon kasayon nagapiit na paglikos kanato og dalaganon ta ang malahutayon ang lumba nga gibutang sa atong atubangan. Verse 11, sa pagkakaron nga ang tanang pagpanton daw dili makalipay, hinunua, makasakit hinuon. Apan sa kapuluyhay kini magahatag sa makigdaitong bunga sa pagkamatarong ngadto kanila nga namatuto pinaagi niini. Ingon ni ana diay mga kaigsunan kung gigugma ta sa ato ang Ginoo, no? So sana ka-challenge sa matag usa kanato mga kaigsunan og atong Dios nagapadula diha sa iyang gitawag nga gingharian og moagi ta og cabinet training og ang sukti nini usa ka nindot kayo tungod kay atong mapanunod ang gingharian sa ato ang Ginoo, no? Matud pa sa Revelation 21:7, siya nga madaugon makapanunod sa tanang mga butang ug ako mahimong ihang Dios ug siya mahimong akong anak. Dalaygon ang pulong sa Ginoo, no? Tungod kay hamak mo ni ana kung wala natay panulundon diri sa kalibutan unsa man lang na, no? Hektarya lang og ang uban wa gyud hektarya, wa gyud yuta apan kung mga lagad ta diha sa Ginoo makapasar ta, no? Makatungtong lang tag 30, so mapanunod nato inherit all things mga kaigsunan. 2 Timothy chapter 2 verse 19, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre ang Ginoo makaila sa mga iya og ang matag usa nga nagadala sa ngalan ni Kristo kinahanglan na magabiya
sa pagkadautan. So mga kaigsunan, oras nga atong nadawat ang kanang sinina durang first baptism og dala-dala na nato si Kristo sa atong kinabuhi, kinahanglan nga sundon na ginato ang gusto sa ato ang Ginoo. O ato nang biyaan o ato nang isalikway ang maong sala nga mo'y nakapabug-at sa matag usa kanato. Now, si Inday, no? Salamat sa imong pag-watch. Dilmundo. Dilmundo na sa dalaga pa. Okay, so daghang salamat kanimo Day sa imong pag-watch naot nga imong subaybayan na tuang programa karon. O mga kaigsunan ay duha ka kanang gitawag nga ang grado adunay positive ug negative, no? Kining naa sa positive side mao kini ang hamili nga bato, salapi o bulawan. So tulo ni ka kategory. Sa negative side pod dunay kahoy o dagami o uhot. So mao na ang rating sa Dios, no? Kung sa eskwelahan pa Oktubre sa 3rd wala nay 4th, no? O sa pangalagan nato sa Ginoo na ay 1st, 2nd, and 3rd. Ang first mao tong 100% ug ang second na 60% ug ang third is 30%. Dinhi atong masabtan sa balang kasulatan sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 15. Karon kun ang bisan kinsa nga tawo magatukod sa ibabaw niining mao nga patukuronan, bulawan, salapi, mga bato nga hamili, kahoy, kugon og dagami ang matag binuhatan sa tawo makita ra unya kay ang adlaw magapadayag man unya niini kay kini iga padayag man unya pinaagi sa kalayo ug ang kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa kun unsa mang matanga kini. Kung ang buhat si bisan kinsa nga tawo mulungtad nga natukod niya ibabaw sa patukuranan, siya magadawat og ganti. Kung ang buhat ni bisan kinsa nga tawo masunog ra, siya makaagom og kapildihan, no? Apan siya mismo maluwas bisan nga daw nag-agi siya latas og kalayo. So mao na ato makita dinhi mga kaigsunan nga tulo gyapon ka kategorya nga diin gi sit up sa ato ang Ginoo nga ang nangalagad diha sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoo do na joy rating ang ato ang Ginoo. Dugang pa na I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were open, and another book was open, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. So, mga binuhatan ang gibasihan diri mga kaigsunan. Pinasikad sa ilahang mga binuhatan. So, aduna kini nga tawag nga opportunity and privileges, adunay tulo ka hugna, past, present, and future. Now, kini gitawag nga past and present na bilong kini sa metapor, no? Metapor gani ikaisip, no? Gikaisip nga anak, gikaisip nga lawas, gikaisip nga wedded wife sa ato ang Ginoong Jesucristo, no? Pero ang in the future mga kaigsunan mo gitawag nga literal na gyud nga pagkaanak, ug literal na gyud nga lawas na imo maangkon, ug literal na gyud nga ang relasyon nimo husband and wife diha sa gingharian sa atong Ginoo. Si Kristo mao'y husband, nagbarog nga husband, ug ang wife mao ang iyang iglesia. So mao na gitawag literal o factual. So ang mga napildi mga kaigsunan na mo na isubo pamalandungon, no? Tungod kay gisulti na sa daan sa Ginoo dinhi sa Revelation 21 verse 24, Luke chapter 13 verse 24, mo jump sa 28, 1 Corinthians 9:24, 2 John verse 8, Revelation 3:11, and Hebrews 2:1-3. Gisulti na daan mga kaigsunan kung unsa ang
state of being sa mga nangapildi. Muna nga kung ni-appeal man mo sa pagpangalagad o nidagan mo sa lumbang Kristiyanon, ay gyud pagpapildi, ay gyud pagpalupig. Kung ni-appeal man lang kanya, wa kay tinguha nga mudaog sa moong pakigbugno sa arena nga bilang Kristiyanon, so ay na lang gyud og ay na lang gyud og alang-alanga. Tungod kay gisulti na diri balaang kasulatan sa Revelation 21 verse 24, ug ang mga kanasuran kanila nga mga linuwas managpanglakaw sa kahayag nini, ug ang mga hari sa yuta managdala sa ilahang himaya ug dungog ngadto sa sulod niini. So ang napildi dili siya makasulod sa gingharian, ang iyang hari mao makasulod. Dugang pa sa Luke chapter 13 verse 24 jump sa 28, panglimbaso gi ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay daghan sa masigpit kay daghan suginlan ko kamo ang maninguha sa pagsulod. Daghan daw maninguha sa pagsulod apan dili makahimo. Di makahimo tungod kay igo lang nagpamembro nya dayon kalitlag kawala, so wala gyud, no? Adunay unyay pagpanghilak sa verse 28, adunay unyay pagpanghilak ug pagpangagot sa mga ngipon. Ini kakita ninyo kang Abraham ug kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta sa sulod sa gingharian sa Dios, ug kamo mismo pagaabugon ngadto sa gawas. Mao na ang pili mga kaigsunan, di kasulod, abugon man. So inaot nga ni ato yung humanon ang maong finishing line, abuton yun ato ang finishing line nga to aspecto na pulat. So dugang pa nga pasahi sa Biblia para sa mga napildi mao na gisulti sa Ginoo, wala ba kamo masayod nga sila nga ni-apil sa lumba ni dagan man ang tanan apan usara kanila ang makadawat sa premyo, busa dagan kamo sa ingon aron makadawat kamo niini. Okay, mo na i-challenge si Apostol Pablo mga kaigsunan nga ato yung humanon ingon si Pablo kanina ingon na I finish my course, no? O looking unto Jesus, so naatay target, naatay aim, naatay vision o mission, ambition nga ang pagsulod sa gingharian. 2 John chapter 1 verse 8, bantayan ninyo ang inyong kaugalingon nga dili unta kamo mapildihan sa mga butang nga inyong gihaguan. Kung dili nga makabaton unta hinuon kamog bugos nga ganti, mao na mga kaigsunan. So mo na gisulti sa atong Ginoo, so dili gyud ka garantiya ang pagkapamembro o opisyales sa simbahan. Si Judas gani tresurero, pero gi-declare sa atong Ginoo nga wala sa kabahin. Gani sa kaluwasan sa pagkaimpirnuhan wala na abil ni Judas. Revelation 3:11, tan-awa moanhi ako sa madali, kupti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay tawo nga makaagaw sa imong purong-purong. Praise the Lord mga kaigsunan. Kupot gyud, no? Ayaw gyud luag-luagi kay kung luagan nimo higala igsoon masamad ka ug buhian pud nimo mahagbong ka. Kay kining pagpangalagad sama ra sa naggunit ka sa espada nga duhay sulab, kung imo ning ugton kayo paggunit, dili ka maunsa. Pero imong luagan kay na may sulab, masamad ka. Unya kung nasamad na ka, mamuhi ka, hagbong ka. Una nga never na ka nga makaabil sa gingharian nga gitanyag sa ato ang Ginoo. Una nga Hebrews chapter 2 verse 1 to 3, matud pa dinhi, busa gikinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad sa mga butang nga ato nga nadungog base unya hinuon ato sila nga mabuhian. Bastila mga kaigsunan. Pagkanindota sa Hebrews chapter 2 verse 1. So mo na akong giingon nga dili gid ta mamuhi. Usbo na pagbasa nindot kay mga kaigsunan. Busa
gikinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad sa mga butang nga atong nadungog base unya hinuon ato silang mabuhian na mo na warning na mga kaigsunan kay usahay mamuhi na gyud labi na nasamda na kay nagdiluaga na niya no. Verse 2, kay kun ang pulong nga gipahayag sa mga manulunda malig-on man gani og nahiagom sa matarong balos ang tanang paglapas o pagsupak batok nini, unsaon man nato sa kaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan nga sa sinugdan gipamulong sa Ginoo ug unya gipang himatuod ngari kanato pinaagi kanila nga mga nakadungog kaniya. So, matod pa sa English, in Hebrews chapter 2, verse 3, how can we escape if we neglect the great salvation? So, muna mga kaigsunan. So, daghan kaayong nagpamatuod, anak. Muna nga. So, kung imo hakining isalikway, gideclare na ang kapildihan diri gisulti na sa atong Ginoo nga dili kasulod sa gingharian. Although nga, lost ka, malos sa mga privilege sa kingdom, lost to be a bride, lost to have a divine body, or at least naa sa gawas pero dili man impernohanon. Busa mga lagad ta nga tinud-anay gyud mga kaigsunan. Seek God first, no? And give tithes and love your pastor. Mao na sikreto mga kaigsunan. Ayaw pagpanulis kay walay makasulod sa gingharian ni Kristo nga tulisan. So, muna ato ang papel bilang niapil ta sa cabinet training. Kung ang usa ka tawo magbinuang bisan naa pa siya sa imuhang kilid, pwede kaayo hikalayson. Apan sa Dios dili ka katago o makatago kaniya kay ang tanan hubo sa iyang atubangan. Giingon na dinhi sa Hebrews chapter 4 verse 13, walay binuhat nga wala madayag sa iyang mata. Apan ang tanan mga butang hubo og abli ngadto sa mga mata niya kang kinsa kita magahatag og husay. Hebrews chapter 4 verse 13. So transparent, dili ta kaikyas sa kamera o mata sa ato ang Ginoo. The eye in the sky. Romans chapter 14 verse 12, sa ingon niya na ang matag usa kanato magahatag unyag husay mahitungod sa iyahang kaugalingon ngadto sa Dios. So ang mga niapil sa dagan sa lumbang Kristohanon adunay judgment seat of Christ o diha lantaw na to kung nakapasar ba ta. Igalaigsoon na muratag nag-eskwela kung niapil ta sa cabinet training kitay naghimo sa ato ang grado. O naaman si Inday maestra man na no, di ba? Ikaw lang gyud day mo record sa mga gihimo sa imong estudyante kung unsa ang ilahang gibuo nga grado. Ingon na po na nga to ang Ginoo. Kita'y naghimo kung 60 ba o 30 ba o 100% ba. So, mabilong ba ka diya sa second o third o first. Ayaw lang katong dagami, katong ipresentar ni mo nga pagpangalagad nga uhot o tuod o dagami. Kay kalayo ra ba ikilatis atong Ginoo. Pastilan. Manimaho kang unos. Tawagan na. Manimaho kang ay masunog man, no? So, pilde, no? Pero bisa na ang imong mabinuhatan kay nasunog, at least luwas ka. Sa nga kaluwasan, luwas sa pagka-impiernohanon. Muna mga kaigsunan. Sana kinapusan na to ang mensahe, matod pa din sa 2 Corinthians 5 verse 10, kay kitang tanan na kinahanglan na magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sa mga butang nga nabuhat diya sa iyang lawas sumala sa iyang nahimo
Maayo ba kini o daotan? Busa magtarong kita mga kaigsunan. Shall we say, magtarong ta. Kaya sa 2 Timothy chapter 2 verse 19, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala ni ining marka sa timbre ang Ginoo nakaila sa mga iya o ang matag usa nga nagadala sa ngalan ni Kristo kinahanglan magabiya sa pagkadaotan. So, klaro kayo mga kaigsunan. Kinahanglan nga mag-usab gyud. Nagi reformation, no? Nagi pag-renew, nagi changes ato ang kinabuhi kaya gusto man ka nga makasulod sa gingharian, wa may tulisan dito sa gingharian, wala may garbuso dito sa gingharian, wa may hambugiro dito. Unya ang gusto sa atong Ginoo kinahanglan na anad nga na painobsanon kay may hambugiro dito sa gingharian. Obedience siya, no? Mga kaigsunan. Sa atong pagbiya sa pagkadaotan atong paubanon sa si Kristo. Ug dad-o nato ang ngalan nga Kristohanon, no? Or Christian. Kay sa word Christian kung wala si Christ sa imong pag-usab, ang ayan diha I am nothing. No? Kung wala si Kristo sa imong pag-usab, dili mabuo ng Christian, no? Christ, kung wala si Christ, ayan ang nabilin, meaning acrostic anang ayan, I am nothing. Mao nga ipauban gid si Jesus Christ kanunay sa tanan natong pagpaningkamot higalay igsoon. Kay kung mawala daw ta, kung wala daw si Kristo sa kinabuhi, wala gid tay mahimo. So pagsulod sa gingharian mga kaigsunan sa naginapo sa itong mensahe, muratag ka ng ni saka og bukid higalay igsoon. No? Kung moapil ka sa mountain climbing, wala gyud shortcut dito. Di po ka pwede nga mosakay eroplano. Di po ka pwede mosakay helicopter. Siguro dato ka nga moapil. Pwede ka mag-shortcut pero way lami, no? Way nada, no? Katong kwan gyud, pier gyud, mukatkat jud ka, no? Sa imong pag-katkat sa bukid, imong ma-experiencehan ang katugdaw, ang mga bato, mga unsa pa na imong ma-encounter diha sa moong pag-climb nimo sa moong tuktok sa bukid. O sa ingon na kung maabot na nimo tong tumoy pagkanindot higalay igsoon, nindot kayo sa imong feelings. Kaya ako nag-experience na ko apil og kanang mountain climbing dito sa Muswan. Kanang Muswan Peak amo anang naabot ang maong tungoy sa bukid diha. Og proud kay ka og mawala tanan ang mga struggle o mga pain nga imong na-experience sa imong pagtungas. So mo na mga kaigsunan na walay shortcut. Sa pagsulod sa gingharian, wa po'y shortcut. Mo-undergo gid ka sa tanan nga variation nga gihahikyad sa Ginoo diha sa atong atubangan. O ang Dios nagtali lang kung unsang grado nga imuhang gi-aspire. Kung igo lang ka makapasar, okay lang, no? At least nga wala kas gawas. So nahit nimo ang 30%, no? Pero para nako danger na kay kung makuhaan og isa pastilan dili ra bagid mahangyo ang atong Ginoo. Diri sa kalibutan pwede na to mahangyo padanglugan, no? Ipapasar lang na itagaan ta kag manok ni ay pahalipay nimo. Pero dito sa gingharian di gyud madala og sa borno ang ato ang Ginoo. Pildi jud ka, no? O 29 and a half, diha gyud di na gyud pwede nga 30. Mga kaigsunan. Una nga ang ato ang Ginoo naghatag og padula o nga naara sa tuwa kung moapil tag dili. So wala may pugsanay mga kaigsunan. So kung gusto ka nga hayahay ang imong dalan, diha kas lapad nga agianan o dili lisod pero wa pug kay mapaabot niya. Una nga sa naghinapos sa atong mensahe mga kaigsunan
Salamat sa inyong pagsubaybay o salamat sa inyong pag-watch. Salamat sa inyong pag-like and share. O bisitahin po ang akong YouTube o subscribe po dito. Aron nga sa inyo niya na ma-update ka every now and then sa maong programa The Gospel of the Kingdom. Now, kini inyong ubos nga lagad, manamilit na gyud. God bless your heart. O hanggang sa muli, magkita-kits tayo. Bye-bye.